Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Reva, 39 anyos, nagpuyo sa Konsolasyon, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kining akong bana usa ka construction worker. Ug kabahin kini sa pagkadisgrasya sa kumbana sa dihang naa sila'y bay nga gi-construct. Aron inyong hisabtan, ingon inyang panghitabo. Na nagkatrabaho? Uday, magsugod ako ini Lunes. Ay, may noon dong. Ganahan na gani unta kong manrabaho. Para makatabang-tabang unta ko ni mos gastuhan din hisbay ba. Ilabi na kay tulo na ba ning atong anak. Day, ayaw na lang lagi. Magkupentaw na ako sa katuig ng atong kamanghurang anak. Bantayanan pa kayo na. Isalig na ko ang gastuhan din sa bahay o ako isalig nimo ang atong mga anak. Okay, dong. Mga anak, dali na mo, mga unata. Si Papa di ay ma. Wa pa man maabot sa papa ninyo eh. Tingalig madugay unya to. Mga una lang tag-una. Anak ko! La si Papa! Papa! Nalagi kita! Unsa na? Gidalahan ta mo guys, cream. Yay! Pero manihapon sa di pamukaon ini, ha? Abi ba na akong malangay pa ka? Kay mo na lang unta mikaon. Lagi. Dagan kayo na malit sa akong gipalitan ining ice cream god. Naibaw na ba ka? Basta ting sweldo, mapuno gini mga convenience store o mga customer. Mausad lagi. O sige na, hilingkod na mo. Aron mga unata. Day, niyaw. Ikaw na lang budget na ng nining kwarta karong si Malaha. Dong. No. Tingali ba yagwa na inahibilin para nimo, ha? Ay, kabala ka, Day. Nagbilin ko gamay para sa akong kaugalingon. Igusad nga ako magasto-gasto kada adlaw hangtod nga maabot ang sunod sweldo. May hinuon. Abi ba na ako, wa ka magbilin para sa imong kaugalingon. Salamat dong, ha? Day, Riva, obligasyon na ako isip padre di pamilya, ninimbaya, o isip imong bana. Mahal ka ita mo. Mao nga buhaton ako tanan para ninyo. Salamat dong. Unsa dong? Mawa kag mga tulo ka semana? Uday, naman gud may project nga buhaton na may i-construct nga bagong building nya dadon ko sa kong amo. Mao ba? Sige lang. Pagtawagan na ako nimo kada adlaw. Ug samtang wa ko, paubanan ti kasi mo igsoon. Aron dili ka layon din sa ato. Sige dong. Kanus aday mo biyahe? Kay Lunes na day. Amping dito ha. Salamat tay. May ragyod, gamianhi ka day uy. Kuno pa kano, gila ay nagitunta ko ron. Lagi ti. Timing sad nga ting bakasyon na ron. Uy, klase. Maugani. Sige lang day. Niingon man tos kuya wakini mo nga. Hatagan lang kuno kaniya, inigpauli niya. Na, ayaw ragod pag-una-unaan na ati, oy. Nalipay sad ko nga ni anhi ko. Kay gimingaw nam sad kay ko sa akong mga pag-umangkon. Uy, Maayo. murag ang tag-iya man ro sa among giabangan. Kadiyot lang! Ay na, maing buntag. Maayong buntag sad. Remind lang ko daya sa abang ugma. Nang, mga sunod semana pa ba tumauli akong bana? Pwede inig pauli na lang niya, nang? Okay, sige. Why problema na. Kay ba man sad kong mga responsable mo. Okay ra gyud na. Salamat sa pagsabot nang ha. O sige. Arisa ko. Uy, si Joaquin man yung nanawag. Nanawag man nga ting trabaho pa man ang taron. Hello, Dong.
Pero ma'am, ikaw ba kasawa ni Joaquin? Oh, oo, ako. Asawa ko ni Joaquin. Kisa ni palihog? Ang iyaring amo, ang usang gina sa ospital karon kay nadisgrasya siya. Oh, O doon ay buko na bali niya. unsa? Tisha Orat. Puwerte gyud akong kuyawa sa dihang gibalitaan kong nadisgrasyang akong bana ug doon ako ni bukog niya nga nabali. Gustuhon manunta na ako siyang apason dito pero maglisod kog biya sa tulo na mo ka anak. Gipaabot na lang nako siya nga mauli sa amo. May nalanggani kay ang iyarang amo ang miangkon sa hospital bills. Ingon man sa iyang mga tambal sa unang higayon nga admit siya. Pero mausab lagi kay magkinahanglan pa man di siya og follow-up check-up aron hingpit na gyud siya maayo. Unya, ali, kupot na ako. Hinay lang. Sige, lingkod og hinay ha. Salamat, day. Unsa na may balita si mong amo? Unsa may plano nila nimo? Nga magkinahanglan pa man kag tambal aron hingpit na gyud kang mamaayo. Mao lagi, day, eh. Wa pa man gyud. Maayo. Maayo. Hala, ang landlady din hitong. Sigurado kong maningil na sad na. Ayaw ka bala ka. Hangyoon pa gyud nako siya. Tingalig makasabot ra. Tulo na kabuan ron nga wa pa gyud mo makabayad nako sa abang, Riva. Nang pasensya na gyud kaayo. Unsaon man gud nang uwa na man gyud makatrabaho si Joaquin sukad siya madisgrasya. Nang sabta lang una minang. Moabot ka mog tulo ka buwan din he. Kung wa pa ko nisabot sa inyong sitwasyon. Ang ako lang punto, nga dili na nako problema, Riva. Kung wa gihapon mo ikabayad nako sa abang, mas maayo tingaling mo pahawa na lang mo din eh. Nang... Grabe sa akong gitrabahoan. Wa man lay assistance nga gihatag nako. Dong, tingali papawao na ta dinhi sa tong iapangan. Sige lang, day. Tawagan lang ako balik ang akong amo. Sige, Dong. Unya, unsa na may balita, Dong? Grabe ha. Ingon lang akong amo, day, nga maglisod pa kuno siya sa pagkakaroon kay wa pa sila bayrisad sa iyang amo. Ha? Abay ba na ko siya mo i-amo? Na magi ko na mas amo pa niya, day. O, kung mauna, siya atong istoryahon. Mihangyo bitaw ko. Pero dili ko na pwede kay siya kuno'y nagkuha nako. Wa kuno'y labot ang mas amo pa niya. Unsa? Unya, saan man na nato ron? Maayo! Maayo! Ang landlady. Naanay gustong mo abang aning baya, Riva. Maong kinahanglan nga makapahawa na mo karong si Manaha. Unsa nang? Gipapahawa gyud mis among giabangan kay sukat lang madisgrasya ang akong bana. 5 naman kabuwad nga wa mi makabayad sa bahay nga among giabangan. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gustuhon man ako manrabaho pero dili ko makatrabaho tungod kay naa pa ko'y tulo ka anak. Unya ang akong bana agakunon sad kaayo nako kung mag-CR siya. Pananglit, way kontrata sa trabaho ng akong bana. Pwede ba gihapon ming mo demand og tabang gi kanila? Ikaduhang pangutana, pwede ba ming makaduol sa doli ani? Kay wa man gyud gihatag nga assistance ang iyang amo namo kod. Ikatulong pangutana, unsa may akong pwedeng ireklamo sa iyang amo nga nadisgrasya man ang akong bana sa dihang nagtrabaho siya? Ikaapat og katapusan, asa man may pwedeng makaduol sa among kahimtang? O doon na ba may pwedeng maduulan
aron makatabang sa hingpit nga pagpatambal sa kumbana. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Reva. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Today, duet na sad me, duha na sad katingog, Yes. ha? Pila na kaadlaw ang inyong napaminaw, kami ra yung doc ang inyong mapaminaw, no? Muna ay na mo pagdugay kay ako usa ka abogada, juris, doktor, ako'y motubag sa mga pangutanan ninyo kabahin sa mga punto legal. Ako kay medical doctor. Ako mo tambag sa mga medical problem, psychological o mga drug-related nga mga problema. Wa gyoy programa no nga ingon aning inyuhang mapaminaw nga naay drama, naay tininuod nga letter sender, actual real life nga sitwasyon unya. Lisensyadong mga doktor ug abogada ang muhatag og tambag ug tubag no nya may pakitag mga artistas kahanginan nga mo Yes. hatag kinabuhi silang drama. Yes, gawas na Dr. Attorney, guwapa o guwapa pag yun. Perfect. Bujag, That is bujag. correct. Diba? Mo na ay na mo pagdugay, ay po mo pagduha-duha. Ipadala ang inyuhang mga suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ato mga sukintig paminaw? Lain-lain o klase-klaseng pamaagi gyud kung unsahan nyo pagpadala diri namo. Nami hangyo, unsay hangyo, Dok? Kompletuhan lang inyong address ug asa matagadiin mo ug ang inyong istorya para mahatagan og kinabuhi sa atong scriptwriter ug sa atong mga talents. Na? Yes. Muna, no? Yan kasi mga i-greet na to today, Dok. Before na to i-greet attorney, nakoy nindot kayong basahon diri attorney. The strongest heart have the most scars. Correct. Kay mo lagi na, no? Kaning mga ning agi na nakubal-kubala na yung kasing-kasing ba? Kay pila na ka heartache, pila na ka failure. This will really make you stronger because this will define your character. Yes. Diba? Mayang pagpaminaw sa mga taga Cebu ni Brad Renerio Abela, nung Bert Abela, mga Abilia, Kabahog family diha sa Sunok ning Dakbayan sa Sugbo, mga taga Butuan City, no? Purok Bourbon, Maribit Panilo ug Merlita Bugtay, mayong pagpaminaw. Taga Buntok Southern Leyte, mayong pagpaminaw, maadjong pagpaminaw ninyo diha sa taga Buntok, mga Garbis family, Signar family ug si Danny Codal, no? Sorry kayo Dan, wa madayon tong atong plano, sunod na lang tingali Dan, ha. Nagi panahon gyud na sakto gyud buhaton ng usa ka butang, ha. Timing lang ta Dan, ha. Yes. Quote for today, Doc? Yes, kanto no, the strongest heart. Correct. Kato di ay, sorry. The most scars, Tinuod. no? And letter sender Ang for atong today, may ako sender for pasabot. today si Riva. Riva kining nagpuyo sa Konsolasyon Cebu. Yes. Punto legal ning problema ni Riva, usa ni siya ka 39-year-old, kabahin kini sa pagkadisgrasya sa iyang bana sa dihang sila'y nag-construct ba to? Nag-construction, no? Construction worker, nasa construction ng iyang bana natin. No? Correct. Sa may iyang Kinsa may pangutana. mga konsolasyon, mga Mayor Nene Alegado, Yes. Board Member Alfie Uwano ug si Board Member Lawrence Lagon pohon. Kumusta Yes, mo din sa 6th District? Congresswoman Daphne Lagon, my mga love. Nubal family, no? Diha sa konsolasyon, no? Og limot ko ato ni, no? Ako i-greet ko ning akong migo, Honorable Judge Francisco Puray Jr. diha sa Hinunangan, Hi, Judge. Southern Leyte, no? So unang pangutana ni Riva, isa to yung first name aning atong sweet sender attorney. Riva. Riva, no? Unang pangutana ni Riva, punto legal, no? Yes, ayan yung bana, construction Ay, tungkol worker sa man iyang to. bana. Gustuhon man na kung manrabaho pero dili ko makatrabaho tungod kay naa pa ko'y tulo ka mga anak ug unya akong bana agakunon sad nako kung
mag-CR siya. Hala. Pananglit walay kontrata sa trabaho akong bana, pwede ba gihapon ming mo demand og tabang gikan nila? With all the more reason nga dapat Disgrasya yun una niyan, disgrasya sa Oo. construction, no? Kay construction worker man siya. Unya, of course, pwede gid mong makapangayo og tabang nila kay the fact nga nagtrabaho ka sa katong kumpanya for the construction and then ang aksidente na hitabo, no, samtang gatrabaho ka, obligado ang empleyado, no, or ang kumpanya paghatag og tabang og ayuda sa nahitabo nimo, no, and liable sila nga nung wala mo'y contract, unya wa mo'y mga insurance ug mga kanang mga benefits unta nga angay man unta mong hatagan ana, labi na nga hazardous ba nilang mga trabaho, Dok. Oo, binaglagas delikado. kayong building, no? Yes, no, kanang Sud kayo. dangerous kaayo kada adto ninyo, kanang namiligro mo dili ba na iyon anak kasayon mahimong construction worker, ha? Mainom Obligado sila. do minom ko sa akong foreman sa una to ni. Natagakan bitaw kanang kukulamber gikan sa Na? babaw. Oh. May gini kay wato nagagi pa tama ako kay nakapatambal gyud. Correct, correct. Isod na kayo. Yan na kay kontrata ato, di ba? Wala. Wala, oo. Pero obligado ka. Yes. Correct. Because part Same. na siya sa imong inunta Liability. tubagunon, no? Tubagunon. Same is true. Oh. Why daghang surya? Example number 1, Doc Obra. na liable. So, mo na gyud na. Liable gyud ka, Yes, oh. kinahanglan gyud. Makapangayo Yes. mong tabang sa kumpanya, ha? Ikaduhang pangutana. Pwede ba ming makaduol sa duli aning kuana ato ni kay wala gyud gihatag nga assistance sa iyang mga amo nga kung wag gyud ko ni hatag nga assistance sa iyang amo sa construction. Hala, pwede gid mo muduol. Correct. Pwede gid mo muduol ngadto sa Department of Labor kay para mo reklamo mo sa iyaha sa iyahang kumpanya kay di man na niya malimod nga kanang empleyado mo nga nagtrabaho mo dito sa construction pod sa iyaha. So, Job di- related yun no? Correct. May connection siya ang trabaho. Kaya di Oh. mayngog outside of the work area, no? Diha man gud sa working area nahitabo gud tong yung nadto nga nahitabo, no? Yes. Ikatulong pangutana, unsa may akong pwedeng ireklamo sa iyang amo nga nadisgrasya man ang akong bana dihang nagtrabaho siya. Na ang ilaha manggong ireklamo ana niya nga non-payment no sa iyahang kanang hospitalization, non-payment pod sa iyahang disability nga kanang benefits no kay ug kato sigurong mga tatrabahoan niya nga ug ang iyahang kay sometimes magud labi na kung naalang kid unta tay sakto nga coverage ba no. Kana mo permanent disability benefits. Labi na kung pananglitan ang kanang sitwasyon. Wa man ko kabaw kung ang kanang iyahang kahimtang karon temporary ra na nga maglisod siya glihok ug ihi. Temporary ra na iyang disability or permanent. Magdepende na siya nya naagid mo'y makuha na nga benefit. Labi na because ang aksidente na hitabo during work time. Work time. During sa pagtrabaho, so liable gyud ang employer ana dihang dapita. Pwede mo Yes. makapangayo og di man gani siya madutlan sa inyuhang paghangyo adto gid mog dole. I-share lang yun ako, paspason na ako. Akong electrician na to ni. Nagtaod og suga. Karon kay nahulog man. Nadagi na mo sa hospital. Exactly. Nada Oo. sa hospital niya. Bisag mo lagi na, way labo, imong ta, ikaw mo tagiya sa inon ta property, malayable yun ka. Unya, kabahin di ay sa pagpatambal no sa iyahang bana ba labi na karong mga panahona diha sa Konsolasyon no Cebu 6 district man ta. Grabe gyud ang dako o kalumo sa kasing-kasing ni Congresswoman Daphne Lagon nga pwede gyud mo makaduol no or sa kaning ako Bisaya nga party list kang Congressman Sunny Lagon nga naaman tay mga medical assistance nga mahatag no ya naaman tay coverage dinha sa Vicente Soto Hospital, naapod siguro na dinha sa Mendero, naapod siguro ta dinha sa Eversley nga pwede mo makapatan-aw og doktor makapangayo mo og financial ug medical assistance. So duol mo didto, ha? Bisaya man ka riba, no? Yes, sa taga-konsolasyon man pug ka. So covered gyud ka, ha? Sunny Lagon, no? Yes, ug Congresswoman Daphne Lagon. Ikaw pa ito katapos ang pangutan. Asa man may pwedeng mo dool, Atty. Congressman Lagon. Muna nga. No, yan ang mga government hospitals also, di ba, Doc? Yes, doon na ba may pa-check up. pwedeng maduulan? Yes. Kato. Matabalang hingpit na matambalan ng iyang bana. Yes, correct. Muna na ato na nagitubag. So, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.